ako matalom. Okay. Mao ni atong daily routine diri sa lungsod sa Matalom na atong buhaton before ta magsugod sa trabaho guys. Niya April 22, 2024. Iko PP at your service Matalom. Ako manginaot nga magkinabangay dito kanunay alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Iko PP tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Today is Monday niya April 2024. Mani atong daily routine guys diri sa lungsod sa Matalom. Before ta magsugod og trabaho, mani ato ang murag extra nga curricular na trabaho guys. Okay. Today is Monday. Yeah, manghinlo ta guys.